kanang lo. Pwede mo utanan ni mo lo kanang pila nagakatuig nga na biyudo lo or kanus apon ka na biyudo lo. Dugay-dugay na kong nabalo. Dugay-dugay na di kabalo. Unsa mang mga tuiga? Kanus ang tuiga ka na kuan day na biyudo or nabalo? Atong 2000 kung nabalo. So dugay-dugay na gid ka na balo or na biyudo? Mga pila na gid katuig gikan sa pagkabalo nimo, mga pila na katuig bana-bana nimo lo? Mga 24 anyos na sukat akong pagkabalo. So medyo dugay-dugay na gid lo no. Nya unsa may mga plano nimo sa imong kinabuhi karon lo? Na nabagay plano nga magminyo pagkag-usab? Gusto ta kong mga sawa. Gusto gid ka mga asawa. So mugahay pag giday nang imuha. Nganong gusto man giday ka nga, nganong gusto man gid nimo lo nga magminyo kag-usab or mga asawa kag-usab? Nganong gusto ganahan mo gid ka? Naay mulungag na ko. Patay ka dalo. More ni imong ganahan day para lang naay mulungag nimo mga asawa kag-usab para lungagon ka. Matay lo og maminyo mangitod kag-usab lo, mabaog lata ang asawa nimo kay bisag unsaon mo bisag unsaog lungag sa imong asawa nimo di na ka malata kay pati namang guwangan nimo lo. Kalas kay kag sugnod. Ang akong pangasawa kanantang dagko og mga sweldo. So ganahan ka mga asawa og kanang mga professional giday lo. Grabe ngiga nimo ga power spirit lo no, ganahan kag mga dato. Kanang unsa man nga klasiha nga mga dato lo ang imong ganahang pangasawon lo. Sama na engineer. So ganahan day kag mga engineer lo. Kana ding kwan lo, kanang mga kwan day lo, maestra dili day kag ganahan lo nga parihara man nag profesyon ng maestra ug engineer, mga naam nas gobyerno gihapon nga trabaho. Kanang maestra day lo. Maestra, nagtabas gobyerno. Kuhan man na gyapon ng ay dugay silduhan, dugay ta kakaon, dugay kabugas. Sa bagay noon kanang maestra dugay gid ta makakaon na kayang sweldo na nila kada buwan pero gusto gid ka makakaon dahil lo, pwede man nimo ibaligya ng maestra. Bitaw lo no? Para magkakaon na yung kalo para magabugas na yung kalo. Pwede man nimo ibaligya ang maestra. Ibaligya ang maestra lo. Init ka diri lo.